Tao ng balaya. Nakapang ka rin. Ayo, ayo! Woy! Ay, George! Bayang hapon niya! O, unsa man kagawad? Naarin mo, kwan ba? Na yung mga totoo ginapang mo. O ba? Oo, paabot-abota lang. Daghang salamat kagawad. Paabot ka ron. O sige, magpabot ako diri. Okay. Sige, kagawad. Thank you, thank you. Kabit ko tuloy. Nasya. Mga sana ka. Kabit ko naga. Purok 5. Akbang. Ang sanig din balaya mo na ni. Ayo. Ayo. Oy, naman. Sir, may adlaw na sir. Oo, ano to? Karang na ay Ano, sir? delivery sa Shopee ni sir. Shopee. Wala mo ko ka-order og Shopee. Paano ka? Ngalan mo sir, di ba George Serial Bising? Oh, ako na sir. Pero may nakabutang na rin sir oh. Wala jud ko na order nga sa Shopee. Di ba naga na Purok 5? Oh, mao gini sa naga. Bird coat nga bangko. Oh. Oh, ganyan niya. Mo ni. Kasama to na sir, mo ang ginanyala na ni sir. Kana bitong gi-order na ko na sir, wa jud ko nag-order na. Kana gi-order na ko sa Shopee, ako na lang ipalit og buwas. Oh, kapag ko ka flooring na ako ang balay. Ako pang katre, wa pag na ako nasalgi. Mo lang gapon mag-order ko ana. Ipalit lang na kog bugas na o ako bang galing i-order ng Shopee. Ano, sige sir. Eh, bato ko sa mo, dili mo kaguni mo ha. Hindi na po ah. Kung sa among opisina ni kay ganong nanani ni ordira. Ah, sige sir, salamat kayo sir. Okay sir, Sige, kaya wala dyan po kung nag-order ng Shopee. sige sir. Ayo! Uy, murag mao na gyud siguro ning gigon ni kagawad kanina nga. Ayo! Ako ni hinabang nako dani. Ko ni ngani basig mo na. Ayo! Ang taon na kuno kuno basig mao na. Uy, Ayo! lahi naman po ni. Sir, Uy. ingat na sir. Sir, may adlaw po. Kamay kayo na to sir. Turbi lagi ko sir ba? Para karong maabot nga election sir ba? Abi mo ko. Sayo ko magkaya ng inyong abi mo ko katong ingon ni kagawad kanina nga ako ni hatag lagi da ani hinabang nga. Survey din na sir. Oo, turbi ni sir. Kay among daan ba ilista og kinsay gusto kwarta ba or bugas. Sayo ko magkaya lagi na sing survey naman mudaan. Mo lang gyud nag-survey sir ba? Mo ba? Unsa may imo sir? Kwarta or bugas? Murag kwarta lang siguro ako ana sir. Hala, sige, kwarta na ako ibutang ani ha. Oo sige. Sige. Kwarta ako ibutang ani. Say murag isayuhan pag kikikuha na bang pagsilbihan ninyo. Mo aning gisayo-sayo sir ba kaya mo ang gisurvey ni mga tao kung kinsa gyud mga naong og kwarta. Ni,